Maayong gabi sa tanan. Challenge alang sa mga CFD, bisan sa mga pare. Di ba? Sa social media, bato kayo nga inyong simbahan, mo'y ginapromote ninyo kay mo'y paagi sa kaluwasan. Sa Lucas 23, sa diya sa Kristo gilansang sa cross, adunay duha ka kawatan sa iyang side by side. Gani gipanganlan na ninyo si Istas ug si Dimas. Bisan wala ni pangan sa Bible ha, pero nakaila mo ana. Karon, ang usa nagsigig bugal-bugal. Ang usa pod nagpakimaluoy, ingon siya, "Lord, remember me when thou comest into thy paradise." Or into thy kingdom. Kung sa ingon ni Kristo, "Today, thou shalt be with me in paradise." Ang pangutana mao ni, ning sulod ba siya og simbahan? Ning tuman ba siya og 10 ka sugo? Nagpaampo ba siya? Or nagpapangaji ba siya? Or nagtuman siya sa sakramento? Or unsa ba? Di ba? Karon, kung makaluwas pa inyong simbahan, nganong giuban man to ni Kristo sa iyang paraiso or sa iyang kingdom nga wala mo tuming sulod og simbahan? Ala, tubaga ko no. Usa ka dako nga binuang ug yaga-yaga nga ato ang i-separate ang Kristo ug ang iyang simbahan. Musugot og sa dili, ang Kristo nga simbahan dili gyud na magbulag. Unseparable gyud na siya. Ngano man kay according to Saint Paul, Ephesians chapter 5 verse 23, si Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyang lawas. Ug si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So buot pasabot, mga higala ug mga igsuon, kung si Kristo ang manluluwas, so ang simbahan iyahang instrumento nga kung diin makabaton ta ni anang maong gitawag og kaluwasan. So mo na moingon ta kita mga Katoliko nga naay relihiyon nga makaluwas o naay simbahan nga makaluwas tungod sa hinungdan nga tungod ni Kristo. Kasi Kristo man ang tinubdan sa kaluwasan, dili makaluwas ang simbahan kung walay Kristo. Dili makaluwas ang simbahan kung dili si Kristo ang magtukod ni anang mong iglesia. Makaluwas ang simbahan tungod ni Kristo ug tungod si Kristo mismo ang manluluwas niini. Karon, ato ang tubagon ning gitawag pangutana, katong kawatan nga nagbitay dito sa krus, giingnan ni Kristo, "Karon dayon uban ka nako sa paraiso." Number one, nahimo ba siyang sakop sa simbahan? Yes. Ngano man kay naay confirmation si Kristo. Every time nga mutuo ka kang Ginoong Kristo, pagdawat ka na ngadto kaniya og pahayag ka na nga giadmitan ni Kristo ang maong gitawag og kalag, mamahimong sakop sa iyang mistikong lawas nga maong iglesia. Ug usa sa mga entrada ni ining maong iglesia mao ang gitawag og bautismo. Karon, nabautismohan ba to ang maong gitawag og kawatan? Yes, by way of baptism of his blood. Kaya ang Simbahang Katolika manggod na manggod kay tulo ka gitawag og pamaagi sa bunyag, kanang baptism of desire, baptism of blood ug kining baptism of water. So, katong nadawat sa kawatan, kay siyempre namatay man siya. At the same time, giprofess man niya ang iyahang gitawag og pagtuo. So, gibayaran niya ang iyahang gitawag og mga kasalanan pinaagi sa iyahang kamatayon ug gidawat niya sa Ginoong Kristo. So katong iyang dugo pagpadayag kadto nga tinatawag anang nahimo siyang sakop sa lawas sa ato ang Ginoong Kristo. So mo na una. Number two, nakadawat ba siya og tawag anang mga sakramento? Yes, by way of baptism of blood. O pwede pa gani na segundaan nga baptism of desire. Nga naa say desire nga mabunyagan na sa tubig pero wala ni higayon tungod kay gilansang naman siya. Nagpaampo pa siya? Yes. Ngano man kay kung imong tan-awon gud, nagampo siya atubangan ni Ginoong Kristo kay nagtuo gid siya nga kining maong gitawag Kristo makatabang niya. So dili lang kay ang act ni Ginoong Kristo dito intercessor, kung dili ang action ni Ginoong Kristo, siya gid ang nag-receive mismo directly sa prayer ni adtong maong gitawag og namatay. So buot pasabot, ang kalainan lang sa normal nga situation kay naa pa tay higayon nga mangita sa simbahan, naa pa tay higayon nga mudawat ta sa sakramento explicitly, dili by way of blood or dili by way of desire. So katong maong kawatan, ang iyahang nadawat nga mga sakramento or iyang nadawat nga gitawag sacraments by his blood. And at the same time, nasakop sa kang Kristo sa mistikong lawas pinaagi sa iyang pagdawat ng Kristo. And at the same time, ayun, nakadawat og sakramento. And at the same time, yun nagpaampo niya ang nindot pa gyud dito kay si Kristo pa gyud iyang kaatubang. Naa day gitawag og confirmation. So karon nga panahon, di naman nato makita ang Kristo physically. Kay ang Kristo nakig-uban sa siyang simbahan spiritually and sacramentally. So asa man to pangitaon si Kristo, kanang sa inyong pundok nga gitukod lang og mga Amerikano? O may Kristo dinha? Kanang mga pundok nga dili iya ni Kristo or kanang mga pundok nga gawa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili man na iyang Kristo. So therefore walay Kristo. So unsa may masahan sa tao anang inyong pundok? Kalaglagan, dili kaluwasan, kay kanang inyong founder kamo, dili man kamo ang manluluwas, si Kristo man ang manluluwas mo. Nang kanang inyong gitukod, ayaw nang ipasangil dito kang Ginoong Kristo. Ngano man? Tungod kay kanang inyong pundok, tao may gatukod, man-made man na. So kanang imong question kung nadawat ba, nahisakop ba katong kawatan simbahan? Yes, mystically, by desire. And at the same time, nakadawat ba sakramento? Yes, by baptism of blood and also the baptism of desire. And nagpaampo ba siya? Yes, si Kristo pa gyud ang iyang gihangyo. O daghan pa. Pero ang nahitabo lang dito, tungod kay limited ang iyahang time, tungod kay katong higayuna dito pa siya ni profess sa iyang pagtuo nga himalatyon siya or hapit na siyang matay kay gi-execute man sila. Common sense lang gud, no? Common sense ba, dili nang puro common, wala nay gitawag og sense. So dili ninyo na ma-aplikar sa karon nga presenteng panahon nga naang simbahan, na ang iglesia gitukod ni Kristo, na ang mga sakramento nga si Kristo mismo ang gatukod ni ana, and at the same time naa ang hierarkiya na gitugyan ni Kristo kaya para mo dumala siyang iglesia nga dili gyud mawala nining maong kalibutan na kayang iyang katuyuan kaluwasan man. So mo na nga ayaw na i-justify nga aron mamahimong mong tama sa inyong binutbot nga gitawag og sekta. Nagpabilid ang iglesia gitukod ni Kristo nga naay mga sakramento, and at the same time magtinabangay sa pag-ampo, especially katong mga pag-ampo sa mga santos nga nasa langit, nga pwede lang iampo ang mga buhi pa niining kalibutan nga sakop sa simbahan. Katong mga naa sa gawas simbahan, wa mo ilabot sa pag-ampo kay dili man mo kabahin sa lawas ni Ginoong Kristo. Kabahin siguro mo didto sa lawas demonyo.